PDEA Region 10 uban ang BJMP Region 10 nagpahigayon og sorpresang Oplan Greyhound Operations sunod mismo sa Cagayan de Oro City Jail Male Dormitory. Nagkadayang kontrabando ang nakumpiska. Hinoon, walay droga nga nasakmit. Aniya ang akong report. Sayo sa buntag adlong Martes, kalit nangabot ang mga personay sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA Region 10 sa Cagayan de Oro City Jail Male Dormitory sa Barangay Lumbian ning syudad. Dalasab sa mga operatiba sa PDEA ang ilang drug sniffing dog o detection dogs alang sa sorpresang Oplan Greyhound sa mga selda. Sa pakig-alayon sa BJMP Male Dormitory, gilayon nilang gisulod ang mga selda. Usa-usa nga gipangsuta ang mga PDL, lakip na ang ilang mga selda. Kadto gituyo ginto siya, sir. Kaya nga to ang jail warden nakipag-coordinate siya twice sa PDEA na iya pong open up og request dito nga kung pwede ang PDEA maka-conduct og joint greyhound sa BJMP. Among operasyon milungtad gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi aron marikisa ang kapin 3,200 ka mga lalaking PDL. Na-recover sa mga operasyon ang 3 ka mga smartphone, usa ka keypad cellphone ug pipila ka mga hinagiban nga makonsiderang jail contraband. Walay droga nga nakuha sulod sa mga prisuhan, apan adunay nakuha nga daw plastic containers, apan tawas ug asin ang mga sulod niini. So mga lighter nga na moro nga to mga nakuha, sir. So far, sir, even sa PDEA mismo nga mga operatives ug katong sa leadership sa PDEA nga ni diri nga wala tay drugs nga nakuha. Ang mga PDL nga nakuhaan og kontrabando ang ipailawom sa assessment ug pahamtangan og silot subay sa polisiya sa BJMP. Ang security manggod no na challenges is evolving. So kita po, sir, constantly nagapaningkamot po kita, sir, na maka-adapt din ana in maging proactive pa no nana, sir. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.